Luzon, Visayas, Mindanao, mayong buntag, kanatong tanan, mga kaigsunan, niningtak na sa kabuntagon, usa sa mga butang nga maayo nga kitang tanan makapasalamat sa atong Ginoo tungod kay niya kita nagpuyo nini katapusan nga mga panahon sa dili pa ko muadto sa pagsugod ining takna sa kabuntagon atong mahinumduman ug dili nato makalimtan sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi nga sa matag karon ug unya dili nato kalimtan ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Mga kaigsuonan, akong gihangyo ang tanan alang sa atong pagampo. Dalaygon og silimbahon nga Amahan, ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nining matahom mga takna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon ug hamili nga presensya. Amahan nga balaan, pasayloa ang matag usa kanamo, kung kami napakya sa among hunahuna ug sa among pulong. Pasayloa kami o Dios, aron takos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi, nining taknaa, Ginoong Dios, ako nagahangyo ug nagampo kanimo nga nining taknaa. Samtang kami magatsugod sa among pagtuon diha sa imo bililhon nga mga pulong, ako nagaampo Amahan nga niining taknaa. Kini nga among nga mensahe, lanog sa kamatuoran part 2, maabli ang among hunahuna ug ang among kasing-kasing. Among mabati Ginoong Dios ang imong mensahe gikan sa balaan nga kasulatan. Ug itugot Ginoo nga niining takna sa kabuntagon ang tanan nga mga katawhan nga nagapaminaw tibuok naong sa kalibutan. Itugot Ginoo nga kini nga mensahe dili nila makalimtan sa kinatibuk-an sa ilang kinabuhi. O kini mo'y mahimo nga gabayan samtang kami magpaabot sa imong pagbalik. Nining takna sa kabuntagon Ginoong Dios, nasayod ikaw sa tanan nga mga kasing-kasing sa katawhan, gikan sa kabataan ug hangtod sa mga hamtong. Nasayod ikaw Ginoo nga ang tanan dili kayod magmalampuson kung dili ikaw magauban sa matag usa kanamo. Busa nining takna Ginoo, ako nagahangyo og nagampo ilabinas sa mga kaigsuonan nga sakop sa bando sa fellowship sa lanog sa kamatuoran part 2 sa Seventh-day Adventist Church Three Angels. Nagahangyo og nagampo ako Amahan nga balaan nga walay usa kanamo nga mawala kundi kaming tanan, mga kaigsuonan, mga interesado, mga katawhan nga nagapamati sa mensahe. Ang ilang mga ngalan Ginoong Dios mabutang sa basahon sa kinabuhi aron sa imo nga pagbalik sa kalibutan. Ang amo nga mga kaigsuonan, ang amo nga mga higala, ang amo nga tanan nga katawhan nga nakapamati nini nga mensahe makabaton ug makatagamtam niya ng imong gisaad nga kinabuhi nga wala nay katapusan. Nining taknaa, nasayod ikaw Ginoong Dios sa among kasing-kasing. Adunay mga butang nga dili namo malitok nining kabuntagon. Apan nagas ampo ako Amahan, sangkapi kami aron kaming tanan makatagamtam sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog ug nagatubag sa among pag-ampo. Amo kining ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga manluluwas ani. Nini nga kabuntagon sa pipila ka mga gutlo atong ipadayon igsuon ang atong pagtuon. Sa atong pagtuon igsuon ato kini nga masumpay padayon. Apan sa dili pa ako igsuon mo adto sa atong pagtuon. Akong gipasalamatan ang tanan nga mga kaigsuonan ilabinas sa sakop sa Executive Committee sa lanog sa kamatuoran nga gipanguluhan sa atong presidente si Elder Riri Monteclaro uban sa iyaha nga Vice President Elder
Gaga Perolino, Elder Dodong Monteclaro, Elder Jory Carpo, uban sa tanan nga mga elder nga sakop sa bando sa Three Angels, igsoon sa lanog sa kamatuoran, na dili nako malitok ang tanan. Apan ako nagaingon, mayong buntag kaninyong tanan, apil ang ato nga mga pinangga nga mga higala o mga kaigsuonan. Nini kabuntagon, ato ipadayon ang ato nga pagtuon, mga kaigsuonan. Nagaingon ang balaang kasulatan, sumala sa nakasulat, dinhi igsuon sa Galacia. Sa Galacia, mga igsuon, atong makita ang gisulti sa usa ka mensahero nga si Apostol Pablo. Ingon si Apostol Pablo igsuon sa Galacia kapitulo 1 versikulo 8, apan bisan pa kon usa ka manulunda nga gikan sa langit magawali og maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Ang gisulti ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga sa diha nga magmensahe ang usa ka tawo igsuon, kinahanglan pinasikad sa balaang kasulatan. Nganong pinasikad man sa balaang kasulatan mga kaigsuonan, walay lain nga basahon sa tibuok naong sayuta nga gi-require sa atong Ginoo nga mao ang iyang pulong. Mao ra gyud igsuon ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan mao lamang ang girekomendar sa atong Ginoo igsuon nga atong pagatun-an alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung atong tanawon ang Juan kapitulo 5 versikulo 39, nagkanayon kamo magasusi sa balaang kasulatan kay naa ang kay kamo nagasusi sa balaang kasulatan kay nagahunahuna-hunaman kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. O kini mao ang nagapanghimatod mahitungod kanako. Mao ni ang gisulti igsoon ni Jesus Christ. Ang balaang kasulatan iyang girekomendar nga mao'y tun-an sa mga katawhan sa kalibutan. Tungod kay ang balaang kasulatan lamang igsoon mao ang gisulti sa atong Ginoo. Og nagpadayon siya igsoon sa pagsulti sumala sa gisulti igsoon sa sulat ni Apostol Pablo diha sa 1 Timoteo igsoon. Ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan sa unang Timoteo kapitulo 3 igsoon atong tanahon ang gisulti sa balaang kasulatan. Matud pa igsoon sa nakasulat dinhi sa balaang kasulatan, klaro og tin-aw ang gisulti ni Apostol Pablo. 2 Timoteo igsoon kapitulo 3 versikulo 16 ug 17. Ang tibuok balaang kasulatan gituga sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Imagine igsoon. Ang tibuok balaang kasulatan igsoon gituga sa Dios para sa tao. Dili lang kami ingon da igsoon sumala lang sa New Testament. Dili lang igsoon maingon ta nga sumala lang sa Old Testament. Tibuok balaang kasulatan igsoon. Wa kay makita igsoon nga aduna pay daan ug bag-o
ang tao na igsuon mo'y nagdugang aning daan o bag-o sapagkat tinuod igsuon ang record dinhi sa balaang kasulatan gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag buo tibuok igsuon ang balaang kasulatan. Ang tao lay nagdugang igsuon og naay daan, naay bag-o, pero ang tinuod igsuon tibuok balaang kasulatan mao kini ang gisulti sa atong Ginoo nga atong gitun-an karon. Karon padayon ta. Nakahinumdum mo igsuon sa nanglabay nato nga pagtuon atong nakita og atong nahibaluan nga gusto sa atong Ginoo igsuon nga ang tinuod nga grupo, ang tinuod nga mensahero, mga kaigsunan, kinahanglan usa ka tawo mga kaigsunan nga naa sa balaang kasulatan. Maingon ta igsuon unsa gyung relihiyon na. No? Naabay relihiyon sa Biblia igsuon? Atong tanawon ang balaang kasulatan. Kung unsa ang nakabutang sa balaang kasulatan mga kaigsunan, mao na ang atong matun-an nining kabuntagon. Matod pa niya igsuon, sumala sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 27, nagkanayon ang balaang kasulatan. Ingon sa igsuon, ang relihiyon nga putli, dili bulingon, at tubangan sa Dios nga atong amahan. Ha? Nagisgot og relihiyon. Ang relihiyon nga putli o dili bulingon sa atubangan sa Dios nga atong amahan. Ang pagduaw sa mga ilo o sa mga balo sa ilang pagkaguol o ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Kasi mao ni ang relihiyon igsoon nga gisgutan sa balaang kasulatan. Nag-amping sa ilang kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Unsa maning niya sa kalibutan di ay igsoon? Unsa maning niya sa kalibutan nga atong nasinati ug makita karon? Ang niya sa kalibutan mga kaigsunan adunay pakig unsa? Pagdaotay sa usag-usa sa kahanginan. Adunay makita nimo og madungog. Mao ang pagsinawayay, pagdinautay, paglinibakay sa usag-usa. Unsa man igsoon? Mao ba niyang gisgutan sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 27? Mao ba ni igsoon ang putli? Mao ba ni igsoon ang dili bulingon at tubangan sa atong Ginoo? Maulaw ta igsoon. Maulaw ta. Nga kita gitawag mga kaigsunan o mga mensahero unya nang gilalis ta sa kahanginan. Naghukmanay ta sa kahanginan. Ang tinuod mga kaigsunan nga kitang tanan mga palangga sa Ginoo. Mo bitaw nag-ingon sa igsoon og kining maayong balita. Igawali ninyo ngadto sa katawhan sa kalibutan. Unsa may good news ani igsoon? Atong dadon ang mensahe pinaagi sa good news to make you happy nga nagsinawayay, nagdinautay ang mga pagtulon-an sa kalibutan. Klaro og tin-aw mga kaigsunan nga wala diha kanila ang kamatuoran. Klaro og tin-aw nga sa balaang kasulatan mga kaigsunan ang atong Ginoo nagtudlo sa iyang mga mensahero pinaagi niining pagmensahe sa gugma. Dadto na to ning mensahe igsoon ngadto sa tanan nga mga tao. Kay sapagkat tinuod mga minahal nga higala og mga kaigsunan, kitang tanan palangga ta sa Ginoo. Kitang tanan mga kaigsunan, mga itom, puti kag mag-brown unsang rasa sa katawhan sa kalibutan. Kitang tanan igsoon palangga ta sa Ginoo. Ug gusto sa atong Ginoo igsoon nga walay usa nga maadto sa impierno, kitang tanan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mo nay plano sa Ginoo igsoon. Mo nay plano. Atong tabangan og mensahe ang katawan sa kalibutan pinaagi sa saad sa Ginoo nga kinahanglan maghinulsol ang tanan nga mga tao magpalayo sa sala nga iya sa kalibutan. Pero imo sa makita nato karon.
Ako nagahangyo sa ato nga mga igagaw sa kahanginan. Atong undangon kining mga pagdinautay, atong undangon ang pagdibatihay. Wala tay mahimo diha igsoon. Nalipay ang kalibutan. Nalipay ang pundok sa dautan nga diin atong masinati igsoon nga nang giaway ang mga ministro sa nagkadaiya nga mga pundok sa kalibutan. Dili ingon ana igsoon. Ang Ginoo nagpahinumdom alang sa matag usa nga kinahanglan mga kaigsuonan dad-o nato kini nga mensahe ngadto sa katawhan pinaagi sa kalipay. Malipay ang mga tao, dili kay mag-uol. Dili kay tamna nato og pagdumot ang matag usa kag pundok nga batok sa usa-usab ka pundok. No. Dili ingon ana ang mensahe mga kaigsuonan. Wala gitugot sa mensahero sa Ginoo igsoon nga magdinautay. Wala gitugot sa atong Ginoo igsoon nga magtanumta og pagdumot alang sa ato nga mga grupo batok sa lain nga grupo. Dili ingon ana igsoon. Ingon ang Ginoo igsoon, good news to make you happy. Dili nato dadon pinaagi sa kasuko. Dili nato hukman. Ngano man unsa may giingon sa balaang kasulatan? Ngano magdibatihay man ta? Ha? Unsa may purpose? Unsa may gisulti sa atong Ginoo? Nag-ingon ang atong Ginoo igsoon sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 12. Usara ang magbabalaod og maghuhukom. Siya nga arang makaluwas og makalaglag. Apan ikaw si kinsa ka man nga magahukom sa imong silingan. Kasi maulaw ta igsoon. Ang gisulti sa atong Ginoo mga kaigsuonan maulaw ta. Si kinsa ka man nga maghukom. Ang ato rang Dios igsoon maoy maghukom, dili kita. Laro og tin-aw nagpadayon sa ato pa may pangutana. Og duna di ay